Uy! Kasi pag umangkon. Uy! Asa man ka? Padugos ko ang merkado. Uy! Uy! Asa mo? Ay, imuntiya! Ha? Oh, Jong! Mama! Siya, ano mo? Oh! Uy, please, oy! Ay, siya. Juan, akong gingunin mo. Akong mga, di ba? Mga pag-umangkon. Taghan mangkukin. Igsoon sa akong mama. Ingunanin may kalabing, day. Kani, grabe kani ka. Para igon. Pinangga kay Mia niya. Di ba? Di ba? Siyo? Oo. Pinangga kay Mia ni. Ay, tiya. Asa man mo, tiya? Juan. Ato Miss Carlok. Manari mi. Ngay sugarol kay ako iyaan ay. Di ba? Sugarol kayo. Tiya. Ay, kanang tagay kwarta. Kwarta? Tagay kwarta. Ayaw ra, koy, oy. Ayaw ra. Sige, ayaw mo dito, ha? Manigbak kay day mo? Oh, sila. Mga sugarol kayo. Tigay tay. Tagay. Tara, tagay. Kay pliti, day. Pamilit yun pag taxi. Asa man ka di ay? Sa merkado lagi. Sigbalik, oy. Sige, day. Dara pliti, day, oh. Sa pag-umangkon. Thank you, tiya. Amping mo, ha? Kiss, miso balik. Sige, amping. Kinsa to? Iyan gitu iyan. Tarong. Iyan. Sino ko? Iyan lagi. Sige, cukup pagkakak, ha? Iyan lagi. Iyan. Iyaan niya asig kayo? Bago pa nang kita. Tasyo, arigot. Anong hadlok man ganako? Unsa may gihadlok kanimo? Hadlok ako. Dili kan kumangun sa nimo. Nidagan ako kay gigukod ko kiro. Unsa? Iro imo bananaw nako? Abi manguna kog iro noy. Ngano man tadi ay noy? Unsa inoy? Kagwapo nako ah. Uy, inara na imong barkada nga dili na siya magdulduol sa akong anak na Brenda. Kabatay niyag now. Nya ako, ma'am. Pwede ko. Sos, minsan mo at nagala ka sa bisita mong pamilya. Sa ato pa kaming duha, wala day mapili nimo. Oh, wala ay. Di ko ganahan yung duha, pros mo mga batignaw. Aw, ikaw na lang. Ay, ikaw na lang. May pa, mabuhong ba mo na ako? Ay, ari lang ko ni Pikoy, ay. Di man ko ganahan mo. Mano ko tayo, higa ka diha. Baba dia oy, imo kong liwakli. Ay, wala, ay. Wala ko na ko tuyo, ay. Bira ako, bira. Oh, dali. Ay, halong imo ko tanggong gibira. Sakit ako. Ahak din mo, ay. Mga piyang gani. Nagi ahak. Uy. Ayo. Kami Mountain Jazz. Sabay na ano mo yan. Awan na mo yung Mountain Jazz. Ang sabay na adi, ma'am. Merinda ra. Sige, kanan lang. Ano, ma'am? Koy! Naa dito. Kuyawan, masanin mo, eh! Ano man? Gigugod ko ni Kuan. Gigugod ko ni Agaton. Ha? Gigugod ko ni Agaton. Koy, na si Agaton. Kaya, uy! Uy! Ay, Victor! Ay, Uy,
ikaw ni panaya ka. Ang di ko. Ayaw, Noy. Huwag ko ni mo. Ayaw lagi. Saan ka dito? Subukan din mo. Uy. Ayaw. Dili kadiyot lang ano man. Nganong di man jud ka nako? Nga mas gwapa pa man ko sa akong anak. Ay, di ko. Ayaw lagi. Sige, istoryahan na to, Libi. Ayaw, di lagi ma. Kabaw ko respetuhin mo ko. Nawa mo kung ganahi guni mo god. Gigi-safety ka nga amahan. Please ko na lang. Unsay amahan? Ako ang imong prinsesa. Dili ka bagay sa akong anak nga bruha. Ayaw pag inaana, Noy. Uy, kung sa may gusto nimo magkisinganay mo duha, ako pa ni mo, Noy, no? Imong tabangan imong anak ka, ma-inlove niya. Kung sa man, Noy, may babae kita na lang duha. May pa. Amo na lang ako. Kunin mo, oy. Bati ni mong dong. Mura makabayang-bayang sa kamunggay. Kapag nanatay, sabta gud among kahimtang god. Ang mo ba nga na may kalinaw. Sige lang sa pagkakaroon di pa may kalihok og tarong kay wa pa ko'y trabaho. Pero maabot gani ang time tay nga makatrabaho ko. Di ka magmahay. Maapil kas kahig na mo tay. Walang tayo unay tayo eh. Maigi paminaw-nay luod kayo. Say luod. Sige na, good kuy. Ano lang gud na ko, kuy? Ayaw na lang gud sa akong anak, good. Kaya nahibaw ko. Akong anak ko, adyo'y ugma diya nimo. Pero kung ari ka na ako, sus na adyo kay ugma. Yun ang gusto na tayo eh. Kaluod di paminaw-nay. Ang gunahan ka. Sige na, good kuy. Sige, ali-ali dyan na siya, kuy. Sige na, kuy. Kuy! Ali na, kuy! Kung saan na paningin, di dyan mo bayad. Ha? Nini-exoon sa anilin? Nihatag? Wala man dito, ate. Nasamot. Si bakasyon niya, si ang utang wa bayri. Ate, kung maayo, ate, maayo ka na ito dito. Ikay paningil dito, balik ka. Kung di sa mo bayad, inang ako siyang pakauwawan. Kapoy ba yan, ate? Ikaw na kaya ito rito. Ay, utrosa ka sa ligway suhol. Tapulan kayo mo, panil. Bisag pag-agwanta na lang ka dito. Kaya ito rito, ate. Si Melvin wala di, yang bana. Wala. Muna, gisugal ng halis lubi. Anas mas Marcelina nga inighalin silang lubi mo bayad siya. Ito, dito, iki paningin. Pistol gunas Marcelina. Yan si JR. Wasan mo bayad. Wala po. Na, utrosa ang tauhan na. 5% raman unta akong gipatong na nila. Dugay pagit ka sila mo bayad. Balo lang nila diha. May pasjira mo pa'y tarong-tarongan na nila mo bayad. Sige lagsaan mo bayad. Hantod ganos wala gihapon. Sige likay-likay. Tapulan si kay ka Huwag kay kaon ha. Sabi kaon. Nagkakaon ka rin. Kung saan ini? Klaro ni pagkaon? Ya, mana kaglaba. Mama na ma'am, kaya ako na lang ni halay kay basa-basa pa. Sige, gumanin mo din ha. So dire kay nakoy pa limpyo nimo. Okay, ma'am. Dali. Unsa na yung gisit-sit-sit diha? Sit-sit. Wala eh. Unsay wala? Naamang gay. Langgam ba niya ba? Lubi. Kinsa na imong gisit-sitan? Kaklaro na imong gisit-sitan? Dali siling. Ako, ma'am? Oo, kinsa pa man di ay. Naabaday lain suling dire. Ano di ay, ma'am? Gisit-sitan ka na akong bana? Ha? Ano kabaon na mo? Uy, nanghayhay naman ko diri, ma'am, sa ako mga nilabahan. Ano ko kabaw, anak? Ay pagpasagad, oy. Sige mo lang, tumo-tumo, anak ko.
kuan. Saba di ama koy kadungog ko dito ni sit ka. Kadungog ka. Layo ra ka kaayo na ako diri wa magani ko kadungog gani. Unsa bungol ka? Kadungog ako dito sa suod ni sit ka. Unsa imo akong gibuang? Saba diha ay. Puros lang kasilos. Pasalamat gani ka na imid nato nga tiglabas atong mga sanina og sa sanina sa mga bata. Di kay mag naasay mo hunahuna sige lang kasilos, sige silos. Wa na gani kay time nako. Masakpan galit among duha. Bantay lang mo. Malayas yung mong duha way oras. Kaya si Uras. Ako dagiton si Suling no. Tagbaw ka. Unsa to? Wala ay. Sabi nga. Lakaw na dito. Ati man na itong mga bata dito. Bantay lang dito mag-uya ka. Bantay. Kung saan ko iro, kay pabantayon ko nimo.